magtrapo ko sa salog kay grabe ang ulan diri guys. Sige rag ulan. Gikan gabi wag halos tanang adlaw guys gaulan kay naaman may bagyo diri sa Mindanao. So ako ang salog hugaw kaayo. Kaya na may basbahas from dito sa akong gilutuan diri sa kusina. Hugaw kay guys na akong review nakuhan.